Tumong sa rehabilitasyon o recovery sa mga apektado nga local government unit o LGU sa amihanang Sugbo nga nakaangkon og grabe nga kadaot sa niigo nga linog. Nagkahiusa ang Cebu Provincial Engineering Office ug Philippine Institute of Civil Engineers sa paghimo og assessment sa mga istruktura ug sa mga public ug private nga establishmento. Ani ang report ni I. Santi Leopoldo. Sa pagsiguro sa kaligon o kahimtang sa mga pampubliko o pribadong istruktura sa mga lugar nga naapektuhan sa linog, gihimo ang hiniusang assessment sa Cebu Provincial Engineering Office ug Philippine Institute of Civil Engineers Cebu Chapter uban sa OB Engineering Services. 21 ka assessment teams ang gideploy aron paspasan ang pagsusi sa kahimtang sa mga pampubliko o pribadong istruktura sa mga lugar nga naapektuhan sa linog. Gihimo ang assessment sa mga building sama sa government centers, ospital, merkado, mga kalsado ug tulay ug mga pribadong establishmento. Aduna nay 56 ka mga istruktura sa public ug private nga napaubos sa ilang gihimo nga assessment. Ang mga resulta sa inspeksyon gamiton nga basihan sa mga Office of the Building Official o UBO sa matag lungsod o dakbayan aron mahibaw-an kung usa ka istruktura luwas pa ba, puy-an o kinahanglan ng ipademolish alang sa kasiguraduhan nga kaluwasan. Balitang may labot ang Sugbo ay si Santi Leopoldo, Sugbo News.